Hello everyone, without further ado, mupadayon kita sa itong isgot-isgot may tungod sa kabuhi. This time, ato kanang nabantayan or nataligaman din ako nga kanang acid reflux or kabuhi, manghilabot kana siya sa duha ka B. Duha ka B nga ato gayud kanang hisgutan. Dili kini bastos no. Duha ka B, diya ang atong ba og baga no. So, mao kanang akong gitawag og duha ka B og ang kabuhi. So, mao kana siya. Nasayod ba kamo nga kung aduna kitay kabuhi or acid reflux, hilabdan usab niya ang atong baba, no? Ang una ni ana nga atong matagamtaman kung aduna kitay acid reflux, kanang mubalik bitaw nga murag kinaon nato mubalik nga aslum, baligyong aslum nga maka-irritate gyud diri sa atuang dapit diri sa atong larynx or esophagus basta kay anything nga kanang aslum gyud or pait or unsa pa diha no mo kana siya moabot kana diri sa atong baba maot jud kaayo ang iya ang taste no. So ingon ana usa-usab kana siya sa mga symptoms ni anang acid reflux mo kana gitawag og kanang ni ang mao to aslum nga ato ang kanang manugab kita. Oh, that's the thing. Manugab kitag aslom, no? So, manugab kita. Inaana ka na siya, cause po ka na siya sa acid, no? Ang uban po ni ana atong mabantayan ka sa atong baba, kanang dental erosion. Kana bitaw ang atong enamel murag hilabtan bitaw sa acid, labi na nang magsigi ka ng ato ang kabuhi no acid reflux. Ang atong ngipon, iya usab nga hilabtan, maapektuhan ka na tungod sa acid ang enamel. Murag mapil na din nato nga unsa ni murag magangilo nga unsa ron ingon ana. So pipila ka na ka mga hinungdan ngano nga mubati kitag inaana tungod pud kana sa acid reflux or sa kabuhi nga ato nga ginabati no. So ang akong giskutan ini bahin sa baba o sa baga kun unsa kana niya pag hilabot no, kun daghan na kaayo. And then ma-feel usab nato kanang regurgitation, kanang dulay in Cebuano no, regurgitation. So mubalik ang atong kinaon, mubalik no, gawas sa manugab kitag aslom, mubalik ma-feel ginato nga mubalik dunay mga fluid or illiquid ba nga mubalik no og saka. So tungod kana siya kadili naman gud mo close ang ato ang kana bitang gitawag og LES. Nalimot ko sa acronym ni ana pero usa ka na siya ni ana siya sa esophagus, dili na siya mo close muna nga mo saka ang atong kaon mo balik no kanang regurgitation. Mao na siya ang pipila ka mga symptoms ni anang acid reflux nga makaapekto gayud sa ato ang baba no. So lain pa ni ana kana bitang pagawon og tingog, hoarseness of voice. In ana pagawon og tingog kay murag ma-irritate naman gud ang ato ang throat no. So usa ka na siya sa mga symptoms usab ni ana, mga ilhanan nga doon na kitay acid reflux or kabuhi. Lain pa ni ana kana bitang wheezing asthma no, wheezing asthma kana bitang hubakon kita, di na kita makahibalog gihubak ba kita tungod kay na allergy or gihubak tungod sa acid. Apan related ka na siyang duha tungod kay kung makakaon ka o dili makasupak ka na sa imong asthma, mag-allergy, muhubak ka. Or nakakaon usab kita og supak sa ato ang ginhawaan, mao kanang mukabuhi punta, musaka ang acid reflux, mao kanang wheezing asthma no. So sa lungs ka na siya, problema na siya sa lungs. So mao pud kana siya ang pipila ka mga hinungdan ngano nga ang kabuhi angay gayon nga atong atimanon tungod kay hilabtan niya ang atong baba, hilabtan niya ang atong baga no. So mao kana siya ang regurgitation or dulay, manugab og aslom, dental erosion kana murag magngilo kay hilabtan ang atong enamel sa atong ngipon tungod sa acid. And then lain pa ni ana no kanang murtag magdulay nya pagawon dayon kanang persistent coughing, kanang giubo kita nga no apparent reason nga no tungod kana usab sa acid. So maggilok gid ang atong tutunlan, makaingon ta nga allergy pero tungod ay kana siya sa
acid, no? So mao kana ang pipila ka mga butang nga iyang hilabtan sa ato ang baba ug sa ato ang baga, mouth and lungs ang iyang hilabtan. So ayo pula na ko nataligaman mao kadtong magdulay kita, manugab kitag aslom, mo to dulay no mobalik ang atong gikaon dayon hoarseness of voice, pagawon nga tingog, dayon persistent coughing, sige gyud ang ubo, dayon muratag manug kaning muratag mangigham o kanang pangigham di ay nga murag dunay i-clear bitaw diri sa atong throat mo na nga manugab kita, no? So agi usab kana siya sa acid, dayon kanang atong giingon og hubak or wheezing asthma, no? Aduna gani ko nabasa nga adunay usa ka gastroenterology nga kun adunay mo adto kaniya nga mingon og gihubak ko dok, ang iyang i-check og una ang gastrointestinal tract kun wala by acid reflux or kabuhi or hyperacidity or ulcer or whatever ay niya i-treat ang hubak tungod kay sayod siya nga related kanang kabuhi og hubak. Balihara ko ng kabuhi og ihubak, di ba? Kanang kabuhi imong balihon, ihubak. Kung doon na tayo acid, ihubak lang na siya, no? Balihan ng kabuhi, o kuha na siya, di ba? The same na siya, og spelling, the same og mga hinungdan. Hubak, gikabuhi, gihubak. Bisan pag ato ng balihon mo gina siya. So, mao kana ang pipila ka mga bation nato, mga symptoms nato sa ato ang duha ka B, ba ug baga, mouth and lungs, no? And then lain pa kana bitang lain pa nga mahilabtan di ay sa kabuhi or acid reflux kanang tinnitus. Ako sa akong experience mukusog ug maayo nga akong tinnitus kon makakaon kog dili mao. So moandar ang akong kabuhi, acid reflux, manugab, bagdulay, ang ako sab nga ugong sa dalunggan, kanang magtingog bitaw ang dalunggan, kanang tinnitus, mukusog pud na siya, no? So usa na siya sa akong i-share di ay nga makaapekto basin og malibog mo matingala mo og ngano na siya, no? Excuse sa akong mga language usahay nga medyo murag lain na siya sa Tagalog. Pero sa amoa sa Bisaya, dili na siya vulgar, dili na siya maot, no? So, ingon ana, ako lang itong gi-insert gamay. Kay basig makaingon mo nga vulgar ko nga pagkataon. No, it's not. Nagkataon lang nga kanang binisaya ninyo sa confused diri namo, law idea sa inyo, pero sa amoa dili, no? So, mao ka na. Mapadayon kita, mao kana ang mga hinungdan nga no ang akong tinnitus mukusog na siya kun muandar ang akong kabuhi, no? Lain pa migraine kanang gitawag natong tampihak in Bisaya. Tampihak kanang maglabad bitaw ang kanang katunga lang sa ulo, half sa head gitawag nagtampihak o migraine man tingali kana siya sa English, no? Mo tukar usab kana kun mo atake ang acid reflux. And then naapay lain nga mo tukar ang ato ang sinuses, hilabtan usab sa acid. Sa una before kadtong sige pag yun ang akong kabuhi, karon noon dili naman, by the grace of God. Sige lang yung ko anang allergic rhinitis, kana akong pikas ilong ra, magtubod gina siya magtubod, no? Pero after atong nakaagi kong cholecystectomy, removal of the gallbladder tungod sa akong gallstone, nawala na siya, no? Pero hastang atong sinuses hilabtan ni anang acid reflux. So mao kana ang pipila niya ka mga kamaldita ka OA niya nga iyang hilabtan. Ang ato ang tingog, ang ato ang kinaon, ang ato ang ngipon, ang ato ang baga, hubakon ta, bisag di ta hubakon, nalibog, nganong gihubak man ko, nga di man ko hubakon, no? So, mao ka nang naa, nga hilabtan niya. Dahil tinnitus kanang ugong sa dalunggan, musamot na siya kung atake ang kabuhi or acid reflux, hasta ng tampihak. And another thing, mag-upload ang mata. Ambot ang wala mo ka-experience ni ana, ang akong sister-in-law tungod kaduna pud siya acid reflux, mag-upload ang iyang mata. Ako pod mag-upload ang akong mata. Upload kana bang murag unsa na siya murag
basta lain siya nga feeling sa mata nga dili siya comfortable na to itan-aw, no, itutok. So mag-upload bro, tsara upload bro, mag-dry murag inana, pero dili pa ning mag-dry, kuan lang gid siya, ingon ana, no. And then so lain pa ako gining gi-share ninyo tanan kay daghan jud kaayong mangutanan akong nay akong kabuhi muna na. So kun kana inyong kabuhi mo lang yung gibati dugay na kaayo bisan saon ninyong inom, di lang gyud maghapon maulian, magpa-ultrasound again and again. Akong i-recommend, i-suggest nga magpa-ultrasound sa whole stomach, whole abdomen, no? Magpa-ultrasound tungod kay the same ang symptoms ni anang acid reflux kung dunay mga bato-bato sa ilawom sa atong ginhawaan. Dunay kidney stones, dunay kaning ni ang gallstones, or bisag ka na UTI, the same ang iya ang symptoms. Malipong, magsuka-suka, maghilanat, magluod ang ginhawa, maura na siya nga symptoms, no? So magpa-ultrasound na lang aron mahibaw-an, no? So mao kana ato gining balik-balikon tungod kay daghan kay mga kaigsuonan nato nga wala pa gyud maka dungog tingali sa uban natong videos. So mao lang kadto ang akong sharing karon. Akong usbon nga ang kabuhi, ang acid reflux, ang hyperacidity, ang ulcer mohilabot usab sa ato ang duha ka B. Baga, no? Dental erosion, hoarseness of voice, regurgitation, wheezing, asthma, laryngitis, kanang consistent cough, sige lang ubo-ubo, so mao kana ang iyang hilabtan. Tinnitus, dayon tampihak, mag-upload ang mata. Gawas sa atong bation nga mo mag-heartburn, gawas ni ana mao kadto ang mga symptoms sa kabuhi, no? So mao na lang tingali kadto, no? Nagkayuring nako diri tungod sa kaigang. When the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Faith alone, without works, mo ato ang key to salvation, no? Live a day at a time. Live by faith, not by sight. Have a good and godly day, everyone, and please like and comment or any suggestion, no? Kay karon pa ko kay balo nga kana ding mga likes nato o kana mga comment muna ay makapasibog ni algo og ni rhythm, no? So magkoryo din na silang duha, no? So if you are a YouTuber, you know what I mean. Please like. So ingon ana, hantod sa sunod nato nga mga kulo ka bildo. Kaning nahinayak naman gyud ko ani nga pag YouTube ako na lang gini sustinihan, no? So until then, hantod sa sunod. Bye everyone. Have a good and godly day, and please remember, Lou Amor cares a lot, no? Love you all, guys. Salamat kaayo.